Love! Love! Love, tugnawa bitaw, love, sa. Tugnaw bitaw paghabol diha. Ay, ganahan ko kanang ihag ko, love. Ihag na imo kagalingon na kay kamot ni makapungkol. Ug di pangapi dito sa gawas ay. Si love Init pa. dito. Nang luod man niya akong langga, oy. Ikap na tugod kikatugo na kay ko. Kanang love, dali love. Atubang na ko lang kay magdog ta, love. Dali ba? Pagdug yag imo ha. Kamo kayo nahabol diha lain no. Kuya, wa ni mang luod ning laki eh. Isod mo na magbabay. Uh-oh. Love, para katura, love, wa tika bilig sudan. Sap-sap Ayaw ka. lagi kog samok-samok ka ba pag habol yag imo kay nagtagsam taghabol na malit man gani ta dinha sa mall aron. Kani man akong gusto nga habol, love. Ako ah manay nga no mang manghilabot man ka. Ay habol diha oh. Love, ganahan siya magkig-torture ba? Dali na, love. Torjira na imong kagalingon. Ay butila to sukaan ay. Love ka na, mo akong gusto, love. Dali, love. Love ka na. Kaya ako salty ni mo, love ka na. Istortihin na imong kagalingon. Pwede ra man ka mag-talk to yourself diha panamin. Gusto man ako ikaw, love, kay para lami inindot kay sa feeling, love, ba kanang kanang magtabi-tabi sa kanang gihigugma nimo na, love, kanang Uh-oh. Higugmaan na imong kagalingon. Ay di jud eh ka. Oh my God. Dali be, dali mo, gahi kay ka ha, gahi ka ha. Gahi kay Sumuka. ka, gahi. Muka nimo oy, sig pa. NANI? Lak lagi ka. Oh, may lang kamo mga babae manglak. Ha? Kami mga maglaklak mo. Oh, di ba? Baw sad may mga Mupatong na unta ako nyo naglaka. Patong, Usa patong. pag-ubo na ko na imong purol. Oh, pangitag paagi oh, ma sa pagubo nga. Asang yawi be, asang Oy, yawi. secret nya no ta mutug-an ko. Kuan Asang yawi. Kaya ako ning kuan kay gusto na ko magtorture Di na. lagi ko torjira na imong kagalingon. Di lagi ko. May lang kamo mga babae, ikaw maglaklak din kaani. Oh, ako nakauna diha panguha na lapak. Palit og lak mo ha. Asang Gago. Asang yawi, asang yawi. Uy, Kabo sa TikTok na ron ba? uy, Kabalo paghabol. ka manay, Oh, manayming, oy. Dapa oh, isulob niyo. Baga kay ni. O gitugnaw ka. Yung gusto mo ko kanang painit ko. Magpainit. Oh, na dito, nag-init ko na sa thermos dito ha, kaligo ato. Kaligo tong init tubig. Yan ba? Pangitag yawi be. Di lagi na. Uy. Bisan pa usa na nimo. Katangtang ka na, tanawa lang, katangtang ka na. Sa kasariyo, oy. Grabe sa ninyo mga laki, mangluod, oy. Ingani na dahil mga lalaki ro, mangluod, magpalaklak na. Oh, ang Uh-oh. babae niya may manuyo ron. Kapoy ang laki sig Ay, be, panuyo. basi makaya ni skilid. Di lagi unsa pagtuon nimo tiguang eh palusot sa kilid. Ang taong ka oy. Basin di ay. Unsa ang taong ka oy, dili ta isda oy nga kiliron. Unsa man tong kasariyo, oy. Pag-antos diha. Unsa man pag-abli na ko ani nga lakman eh. Ah, mao gani. Grabe naman tong ka, oy. Patuog diha. May pa matuog ka diha, maghabol ka kung gitugnaw ka, kaligo dito ini tubig, panghapi, panggatas, unsa pa yung pang Saman sa liyo. Okay, pagtungko dito sa buhan ay init pa to kayo. Saman sa di ko mag-torture na ko. Dili ka mag-torture na ko, ha? Kapila man kagipanaki nang di ko, ha? Oh my God. Dili lagi. Patuog dag imo. Pakyo na. Agoy. Agoy.